Shop mga kwantong boys na may video karon nga buhaton. Hello guys. Nato istorya ba nga? Pare ba? Ah, pare, anong sama? O karon. Lami, bitaw na basta babae, no? Ana na. Ay, Ana na ang pare. Ana ng pare. Kamu mga babae, daghan na kayo rong mga babae nga ipamaligya na ang ilang lawas. Bitaw, makasapi lang. Para lang makakwarta. Oh. kapila. Ako gani, kung may makasapi lang, magpababae ko, magbilangkat ko. Ana ang pare. Ayo, cool. Mao nga kamo mga kabatan-unan karon, ayaw gid mog sundog anang mga babae nga ingon ana nga mga Nanguwag. nga nang nibaligya ang ilang lawas. Nya Wrong words to, dili. ana ang pare. Unya, Pare. kaninguban karon. Di na gid nato ikalimod nga naanay kabit. Bitaw. Ana ang pare. Siya kabit ba na yung Ana ang pare nga. unsa man ang pare ni kabit. Grabe na. Pare, ay. Ana ang pare nga. Ay, Wala o na gid na ninyo mga kabit-kabit karon kay dako kayo ng sala. Nga magkabit-kabit ka sa imuhang sigkatao. Sala kayo na. Ana ang pare. Sus wa man siya kabantay nga sa sige niya og misa. Nalingian dahil niya ang iyahang kabit. Kaya nagpakilid man. Naman po labaw man po ang pare nga naay kabit. Nya ang iyahang topic sa iyang wali. Maura ba number 1 ang pare nga maghimo og mga kabit-kabit. Karon na nadugay na niyang istorya. Sa sige niya istorya, nasilipan niya nga ang iyang kabit. First time po nga ni Simba. Pero nagpadaplin. Malagot ra ba ko ang mga pariya nga babae? Karon kay natanawan man niya matay. Ako magining kabit. Pasuko-suko. Nakabantay man ang pare, ilagay nga na iyahang kabit. Iyang gipaulian. Paulian niya iyahang kabit kay base og masuko ba kay bugot na laging naong dito suok. Ani, Di ana ang pare. Paulian ako ni buangan na sipiat man ko ni Simba man dai. Kay di man lagi hinimba kon tong iyang kabit pod. First time pa nga ni Simba. First time. Di kumpiyansers brada. Kumpiyansa. Iyang gipaulian. Paulian niya suko gid Unsa niya man ang kabit. kapulian? Itagaan ang kwarta, unsa ba? Palami brada. Ngita siya nga kinahanglan mapaulian gid nako ni kay arong di masuko. So una siya unsaon man ako niya? Yang ginilatin. Yang ginilatin ang topic. Ginilatin niya. Ang iyang kabit sa kadugay nila sa pader, kabalo na baya pod mo nilatin. Kasabot na. Mura magkita ba nga dili ta kabalo mo English. Pero English, Pero may ito madungga. makasabot na ta. Di ba? Kita, tunay mag-English. Makasabot na yata. Pero, kita dyan pa Englishon. Maglisod ta. Kung ingon na to ang nahitabo. Transfer niya sa Latin. Sa kadugay nila nga uyab, ang iyahang kabit, makasabot na og ni Latin. Pero dili siya yung kabalo mo Latin. Pero makasabot na. Makasabot lang. Di Latin sa pare. Arong iyang ipasabot kay lisod po dog mga siya pa sa ilo nga iyang ikuan sa mga tao makasabot. Mulabig sila. Mulapig. Oto nga nilatino na ko ni. Linlin man ang pangalan sa iyang kabit. Ana dayon ang pare iyang ginilatin. Sa kay kabantayan lagi niya linlin na dito sa kilid. Nagmugot ang naong. Na siya nga limlim. Ayaw lag kabalakim kay ang atim pirma mintim. Ay, si Linlin kay kasabot man og nilatin, di smile. Smile siya. Kana ba? Wait, kumpiyansa na ang pare. Ayan. Marunong hubad ang pare. Ayan, Latin kay para kinilatin niya kayo, di niya latinon, makasabot man ang nanimba. Nilatin niya, limlim. Ayaw lag kabalakim kaya ang ating pirma mintim. Ismail si limlim kay. Wala ba?